Okay, ano yan na usab kita mga higala nila nga itong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Adlaw karon nga Huwebes, Pizza 28 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2026 no ug padayon ta mahigala sa pagpangandam alang sa umalabot nga pagbukas sa klase. Ayan, no? Bino mga inahan, reding na. Kami po hinuon diri sa yungon, diri sa Manhuyod, nakapalit-palit po din taon may og pipila ka mga school supplies alang sa mga bata. Kaya saon man gyud nga ato man gyud pong pahalipayan. Ang mga katekista lang nato, kay wala pa nato matagai og kuan kanang mga t-shirts kay medyo gamay-gamay ra mag-abot. Pero tagaan na ginaghapon naaman tay record sa mga katekista. So ato ra nang hinahinayan sila og hatag. Okay, no? Padayon ta mga galas sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon Mayo 28 mao si Blessed Margaret of Poles. Poles, no? P-O-L-E-S. Poland ay, no? Dili Poles, no? Saint Margaret of Poole. Ayan, no? P-O-L-E. Bino kini si Saint Margaret of Poole, usa kini siya ka-membro sa usa ka noble family dito sa England. Nya ang problema kay iyang iyahang pakigbatukan kini si King Henry VIII, no? Gilaliman ka King Henry VIII kangilingig ining kining haria, no? Nga naman do naman guy plano kini si King Henry VIII nga mga sawa og usog. Gusto niya ba nga iyahabang isalikway ba? Iyang isalikway ang iyahang kanang kasal ni Catherine, ni Queen Catherine, ug iyahang pangasawon ang laing babae nga mo si Anne Boleyn. Namuna nga hugot nga gisaway kini ni Blessed Margaret of Poole, ug gani tungod sa kasuko ni King Henry VIII, iyang gipadakop kini si kuan. Kining gipadakop niya kining Margaret of Poole ug papulungan sa ulo, pastilan pagkaisuga gyud ini, no? Kini bitaw kinigod si kuan King Henry VIII, iyang gisuklan ang simbahan. Siya may nahimo nga kana bang pangulo sa kining gitawag natong Anglican Church. Kini si King Henry VIII, no? Nga dili na sila mutahon sa katolikong simbahan. Pero mo lagi na, no? Gusto siyang maminyo og kadaghan. Nya kidaghan mang mga nisupak, no? Sila si St. John Moore ug daghan pang uban, hasta kini si Blessed Margaret Poole ang nahitabo, gipangpatay in taon sila, no? Sumunod karong adlaw gihinumduman nato si Blessed Margaret Poole, P-O-L-E. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta mga galas sa ato nga mga buhat tunon ni ining kamudtuhon. Blessed Margaret Poole, Martyr of England. Okay, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatonon ari na kita sa ato ang catechism. Aboy no catechism nato mga higala. Unsa man ning atong catechism, no? Gahapon, did Satan fully understood that Jesus was God? Mote atong gahapon. Karon na pod, why is faith personal and at the same time ecclesial? No, nga sa ato pa ngano man ning atong pagtuo nga ato man dong ipadayag mismo sa atong kinabuhi o ato po ning ipadayag mismo sa atong pagkamembro sa usa ka simbahan. Kaya dili man na mahimo nga kada bitawng personal relationship pag Ginoo ra gyud ang imuha, dili na pwede. Doon ay personal, doon na po'y kanang gitawag natong ecclesial. So faith for us, our faith is personal. Nga naman, mupili man kita kanang mo bitaw na nga kanang panahon bitaw sa bitawng konfirmasyon, ang bata may buot na gyud kanang bunyagan pa ta, wala ta kapili kay ang may hukom nga magpabunyag ta ginikanan man nato. Pero panahon na sa kining gitawag natong confirmation,
individual choice na, no? Kanang pagdawat nato sa sakramento sa kumpirma o ingon mo sa personal transformation. Nga saan to pa ano na nimo walay pugsanay ba? Walay pugsanay kung mutuo ka ba sa pagtulunan sa simbahan o dili ba? Mutuo ka ba sa pagtulunan sa ni Kristo o dili pa? Namo na isa no nga faith is personal and at the same time, no? At the same time ecclesial. Anong ecclesial man? Tungod kay kining atong pagtuuhan dili baya ni ato ara. Nagagikan man is mga apostoles. Pakining pagtuuhan nato nadawat gikan nga dawat sa mga apostoles gikan ni Jesus dayong nadawat pod sa mga gipasa pod nila paingon sa mga obispo, gipasa pod paingon sa mga kining kaparian ug napaingon diri kanato. In other words, it is passed down from generation to generation. So dili mahimo nga personal ra nimo kay dili biyata dili unsa man nimo makuan ra ka kanang gitawag nato og mo ra ba kag napakong ra ba o nya na nituo na ka Ginoo dili. Kining pagtuuhan nato nakat-unan din nato sa nahauna kanato. Muna nga it is ecclesial. Unya do na pud tay kana bitaw proclamation of faith na pud tay pagpadayag yun ini. Dili lang kay matod palagi ato ra gipadayag pinaagi sa atong personal nga kinabuhi. Ato po ning gipadayag pinaagi mismo sa hiniusan natong pagtuo. And at the same time, doon na gitay communal worship. So may mga communal worship na to. Daghan kaayo, no? Communal worship. For example, manimba ta. Ana, no? Manimba. Apil gita ni ana. Kaya ang atong pagtuo is not only personal, but at the same time ecclesial. Unsa may mga unsa pa may mga kasaulugan nato nga iglesia daghan, no? Kana daang manimba ta Domingo, kana daang magsaulog tag fiesta sa mga santos, kana daang magsaulog tag Pasko, kana daang magsaulog ta sa Semana Santa. It is ecclesial. So ang atong pagtuo dili lang kay personal nga kana bitaw kada mga laing relihiyon sometimes ingon sila nga ang pagtuo is personal kay personal savior ang si Kristo. Para eksakto man na, pero dili na siya kumpleto. Kaya nga duman, wala ba nato madawat, wala ba nato nga nadungkaan ra nato ning ato ang pagtuo na Kristiyano ta. Gipasan kini gikan sa henerasyon, gikan mismo kang Kristo. Muna nga ang atong pagtuo is personal at the same time ecclesial or communal. So muna nga isip usa ka miyembro sa usa ka simbahan ato gyung ipadalag sa padayag mismo sa atong kinabuhi si Kristo ug ipadayag pud nato ang pagtulon-an ni Kristo diha mismo sa pag-apil nato sa mga kalihukan sa simbahan because our faith is both personal and ecclesial. Okay? Bino din na lang sa takodob ha. Sa ako na ginaingon medyo busy-busy man kita manghigala no dili gyud nato madalaang dili gyud nato malikayan nga medyo gyud kuan-kuan og jutay ning atong panahon pero rest assured nga mutunga ra gyud ko dili gyud ko ingong mawala sa inyong pananaw naara gyud ko bisag unsa na malang nako ka busy mutungha ra gyud ko dili gyud na mahitabo gawas dagay og dunay dako-dakong mga gitawag ba natong kabilinggan o nabakaron ko mo adto badagay ko mo abroad badagay ko o ana uban pa medyo dunay problema sa panluwas. Pero madalaran ako mupakita jud ko sa TV aron paghatag usab bisag unsa ka ginagmay nga mga pagtulunan alang usab kanatong tanan. Okay, dinhi lang sa takutog. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Account manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios o kagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.